Kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo, nagplano nga mopalit og mga breathing apparatus nga magamit dili lang sa kabumbiruhan apan lakip na sa mga tawo nga apektado sa sunog. Plano usab sa syudad nga mamalit og air assets nga makaresponde sa sunog sa mga high-rise buildings. Ani ang report. Sunod-sunod ang sunog nga nahibo sa dakbayan sa Sugbo karong buwana. Usa ni ang sunog sa usa ka commercial building nga nimutang sa barangay Kinasangan kaganinang buntag. Sa miaging Biyernes, nasunog usab ang usa ka condominium tower sa barangay Kasambagan. Giulagway kini nga labing dakong sunog nga nahibo sa Sugbo nga nidanyos og 3.9 billion pesos. Tungod kay aduna kini 35 ka antana, naglisod ang mga firefighters sa pagpaong dayon sa kayo. Adunay upad ka aerial ladder ang Bureau of Fire Protection Region 7 apan kutob lang sa ika-18 ka antana. Admitido ang bagong Regional Director sa BFP7 nga si Chief Superintendent Roberto Hinave nga limitado ang ilahang kahimanan sa mga high-rise building. Busa nang hinaot siya nga maabagan sa mga local government unit nga madugangan ang ilahang equipment. Kinausap ko din yung ating mga hepe na if possible, through the aid of our city government here in Cebu, na we could provide additional SCBA yung breathing apparatus po. Samtang ipahibaw ni Mayor Mike Rama nga makahupotra og dugang kahimanan ang BEP pinaagi usab sa pag-abag sa pribadong sektor sa Sugbo. Gawa sa land asset, gitinguha usab sa dakbayan nga makaangkon og air asset aron magkatubag sa alarma sa sunog sa mga high-rise building. Ang inyong mayor is a dreamer. Not only a dreamer, he decide and he implement. Singapore like Cebu City. We have a very strong private sector, very strong. Kanang ladder gamay ra kay na. In fact, we are thinking already nga kanang mga higher equipments because high-rise building, they can always group together even to procure or to rent helicopters and all. Samtang gimanduan sa mayor ang city administrator sa pagpapaspas sa pagpalit sa mga breathing apparatus. Nasinati mismo sa mayor dihang niadto siya sa sunog sa condo tower nga dunay mga chemicals ang aso nga delikado sa panglawas sa mga tao. Katong mga medical, whatever, gas that should be already be purchased. Yes, sir. Yesterday pata na, pero kinahanglan before 12 midnight na ata. Daka na. Unsa man na? Oh. Inigsod mo nito, wala kay mask. Diba ka ninyo? Tagang kitag mulunti, why mask? Ato sang i-check kung unsay naa nato kining ato ang mga breathing apparatus nga naa sa mga firefighter nato. Kung naa ba bisig una na sila makuyapan nga to og mahilo ba. So kana siya may importante kayo. Samtang ipadayag sa mayor nga mas paspas ang pagresponde sa sunog ug mapahong dayon ang kayo kon ipaubos dayon kini sa general alarm ang unsa may sunog sa dakbayan. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.